through every season. When my heart is fickle, this I can be sure. You never change. You let me feel just what I need to. So I will cling to a God who stays. I can see what's real now, like the clouds are clearing out. This truth will get me through the doubts. You're more than a feeling, more than a feeling. No matter what the world may throw, I see you in the highs and lows. God help me never let you go. Beyond what I'm feeling, I still believe in you. Through every season, when my heart is fickle, this I can be sure. You never change. You let me feel just what I need to, but I will cling to a God who stays. I can see what's real now, like the clouds are clearing out. This truth will get me through the doubts. You're more than a feeling, more than a feeling. No matter what the world may throw, I see you in the highs and lows. God help me never let you go. Beyond what I'm feeling, I still believe in you. I still every hour of every day, God, I need you just the same. I know that my emotions can't play games, so I'm choosing you. Every hour of every day, God, I need you just the same. I know that my emotions can't play games, so I'm choosing you. Make me what I'm meant to be. I'm yours, I surrender completely. Reshape my identity. Cut out what's already alive in me. You don't need me, but you want me. How you love to use the broken. I'm not worthy, but I'm willing. And my heart responds now. I say yes to what you've promised. Amen to the word you've spoken. I say yes to what I can imagine. I say yes, Lord, I say yes. I say yes to what you've promised. Amen to the word you've spoken. I say yes to what I can imagine. I say yes, Lord, I say yes. Don't know what you see in me. You've shown that you work in the unseen. Can't use what I'm offering. Small faith is the way you were mountains. You don't need me, but you want me. How you love to use the broken. I'm not worthy, but I'm willing. My heart responds now. I say yes to what you've promised. Amen to the word you've spoken.
God only knows what I have sown, praying for change, waiting for the rain. Even in drought, all that I found, the seasons would change, you still Good morning, PCGO. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning also to everyone who's watching with us live. Let's all stand up. You know, as the Bible said in His Word, that when one or two are gathered in His presence, He is in the midst of them. So why don't we just open up our mouths? Why don't we just lift up our voices? And why don't we just fix our eyes in Jesus? Heavenly Father, Lord God, we welcome you in this place, Lord. We honor you, Lord God. Lord, as we start this day, as we lift up your name, Father, Lord, may you be glorified in this place, Lord God. Lord, fill this place with your presence, that we would be able to see signs, wonders, and miracles. Father, let your will be done in this place. Just have your way, Lord God. Even, Lord God, for those people who are watching online, Father, we pray, Lord God, that you would move there, Lord God. You would move in their households, Lord God. You would take away everything that would hinder them, Lord God, from worshiping you. Lord, that they would be able to experience your freedom, your fullness of joy. And Lord, we pray that as we worship you and as we praise you, Lord God, may your presence just fill this place. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Good morning, PCGO. Every week, it's such a great blessing just to be in the house of the Lord. Amen. So why don't we just worship Him with all that we are? You know, let's just lift up our voices, every tribe and every nation. Let's just lift up the name of Jesus in this place. Amen. Come on. Every tribe will see your glory. Every nation bow before you. All the treasure turns to ashes in the light of you. Come on, just sing it again. Every tribe. Every tribe will see your glory. Every nation bow before you. All the treasure turns to ashes in the light of you. As we're singing, Lord Almighty, only you are worthy of sing, praise and glory, honor and strength unto our God, matches endless love unrestrained. This is our God. Every tribe sing praise and glory, honor and strength unto our God,
like our God. Wala kang katulad, O Diyos. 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 Walay sama kanimo, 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 O Diyos. Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Matchless, endless, love unrestrained. This is our God. This is our God. Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe sing, ayo, ayo, where you are. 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 Singit sa mga pagdaing, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa ating Diyos. Singit sa mga pagdaing, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa ating Diyos. Adlaw sa pagmaya, makahiyusa, diya kaniya. Magpasalamat, tanang binuhat, may ihawa, diya kaniya. Singit sa mga pagdaing, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa ating Diyos. Singit sa mga pagdaing, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa ating Diyos. Karon adlaw sa pasalamat sa kinabuhi na akong taang. Kita ihikaw mga pagdaing, mga pag-awit, o pasalamat. Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Simbahon ta ang hari, dayon ta ang hari, alagaran ta ang hari, awitan ta ang hari. Come on! Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Simbahon ta ang hari.
Palagkaran ta ang hari, awitan ta ang hari. Sigit sa mga panahin, sigit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Sigit sa mga pagdahin, sigit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Gusto ko na masimba sa ngalan mo, Yesu Cristo. Gusto ko na masimba sa ngalan mo, Yesu Cristo. Sa kalagaya o kawalan, sa kalipay man o kasakit, para among pagsigit. Amen! Bulukso ko, kaya ko manibayon. Kumasto, kusigit ko, kaya ko madaon. Sigit sa kagawasan, sigit sa kadaugan. Gawas mo ko na masiba sa ngalan mo, Yesu Cristo. Gawasan ko na masimba sa ngalan mo, Yesu Cristo. Gawasan ko na masimba sa ngalan mo, Yesu Cristo. Gawasan ko na masimba sa ngalan mo, Yesu Cristo. Kadagaya o kawalan nun, sa kalipay man o kasakit, wala'y paglupad ang among pagsigit. Gusto, bulukso ko, kaya ko malipayon. Gusto, pusinggit ko, kaya ko madaugon. Sigit sa kagawasan, sigit sa kadaugan. Hey! Kung baston, bulukso ko, kaya ko malipayon. Kung baston, pusinggit ko, kaya ko madaugon. Sa kagawasan, sigit sa kadaugan. Kung baston, pusinggit ko, kaya ko malipayon. Kung baston, ko, kaya ko madaugon. Sigit sa kagawasan, sigit sa kadaugan. Sigit sa kagawasan, sigit sa kadaugan. Come on, just give it a shout of praise. Oh, we worship you, Jesus. Amo kang gisimba, Diyos. Ning kabuntagon mga igsoon, ang Dios matinud-anon sa iyang mga saad ug padayon siya nga tinuod nga maghatag og katagbawan, maghatag kanato sa tanan natong gikinahanglan sa matag karon ug unya sa atong kinabuhi siya ang maghatag sa tanan nga gikinahanglan kung unsa man unsa man karon ang imong gisagubang. Ang Dios anaa ang Dios nga andam mutubag mutagbo mutagbaw nining kabuntagon karon. Ang ato karon is ato
atong ablihan, ang atong mga kasing-kasing, ato siyang daygon, ato siyang awitan, kay takos siya sa atong mga pagdaig, ato siyang pasidunggan, ato siyang halaran sa atong kinatibukan, sa atong kinabuhi. Padayon tang magdaig sa atong buhay nga Dios. Hallelujah. Thank you, Lord. Kangit-ngit mi dalagan sa imong pagabot. Ang kahadlok ko gilupit sa imong pahiyong. Ang kangit-ngit mi dalagan sa imong pagabot. Ang kahadlok ko gilupit sa imong pahiyong. May tingog akong nadunggan, tingog sa akong amahan. May tingog akong nadunggan, akong gikantahan. Kanunay di ka gigunitan, di ka buhian, ikaw ako lamang. Di mo akong gigunitan, di mo buhian, ako imo lamang. Pagit-it minalagan sa imong pagabot, ang kahadlok ko gilupi sa imong pahiyong. Ang kangit-ngit minalagan Sa imong pagabot, ang kahadlok ko gilupi sa imong pahiyong. may tingog akong nadunggan, tingog sa akong amahan. May tingog akong nadunggan, iya akong gikantahan. Kanunay di ka gigunitan, di ka buhian, ikaw ako lang. O kanunay di ka Akong gigunitan, di mo buhian, ako imo lamang. Kanunay di ka gigunitan, di ka buhian, Ako lamang. imo akong gigunitan, di mo buhian, ako imo lang. Ato siyang awitan sa tong sono no no sono shikiae, ora ra na na sana na no shikiara. Sandig sa akong dughan, madunggan mo imong ngalan. Sandig sa akong dughan,
mo niyang ingon sa Ginoo maigsoon. Sandig sa akong dughan, badunggan mo imong ngalan. Sandig sa akong dughan, badunggan mo imong ngalan. May tingog akong may tingog akong nadunggan, tingog sa akong amahan. May tingog akong nadunggan, iya akong ikantahan. Kanunay ikaw gigunitan, di ka buhian, ikaw ako lamang. Kanunay ikaw gigunitan, di ka buhian, ikaw ako lamang. Ang mga wikon, imo akong gigunitan, di mo buhian, ako imo lamang. Imo akong gigunitan, di mo buhian, ako imo lamang. Morosono nananae, o sigyay, walay rason na dili ka namo simbahon. Walay rason na dili ka pagabayawon. Walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasal. Ato yung isa itong mga kamot igsuon, walay rason. Walay rason na dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, ikaw ang nagpugna, ding kalibutan sa kadagatan, kalangitan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo, imong katawan, nga kiluhan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon.
rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Come on, just worship Him. Corazón no nada así que walay rason nga dili ka na mo walay rason nga dili ka pagabayawo walay rason nga dili ka na mo alaran pasidunggan pasalamat inyo lang mga tiyo mag-isuon walay rason nga dili ka na mo simbahon walay rason nga dili ka pagabayawo walay rason nga dili ka na mo alaran pasidunggan pasalamatan sa tanan oroson na sigya labing gamhana labing balaan labing alam dun simbahon ka labing gamhanan, labing balaan, labing halang dun, simbahon ka, simbahon ka. Ikaw ang nagbuhat sa langit ugyuta. Ikaw ang naghatag kanamo ginawa. Ikaw ang nagtubos sa among kalapasan. Ug magabalik pagkuhang labing gamhanan, labing balaan, labing halangdon, simbahon ka. Labing gamhanan, labing balaan, labing halangdon, labing gamhanan, labing balaan, labing
ang tanan. Karong buntaga atong kuhaon ng inyong mga testimonyo. Akong giauhag si Miss G, ari diri sa Pikas. Ato lang himuon kining popcorn. Popcorn meaning dali ra. Okay? Brief ra ang atong itestimonyo. Musulti lang ta unsa gibuhat sa atong Ginoong Dios sa mga kinabuhi. Sige, sugdan na nato mga kaigsuonan. Yes, Sir Binky. May buntag, mapasalamaton ko sa Ginoo una sa iyahang favor o grasya no sa kinabuhi. O ingon man, nagpasalamat ko sa Ginoo kay maayor sa pag-abot sa kong bana. Unya, nagpasalamat sa ko sa Ginoo kay makabakasyon sa akong anak no, dugay-dugay naman siya dito sa Canada niya. Salamat na siya ticket. So, thank you Lord, makita namin. Unya, nagpasalamat sa ko sa Ginoo sa mga biyahe sa truck. Unya, salamat sa ko sa Ginoo sa among D-group nga nasad ko ang ako mga pagumangkon sa Davao, madasigon sad sila nga ning join sa D-group. So Lord, thank you so much Lord God no sa imuhang kanang imuhang pag-atiman namo no. Salamat jud ko sa Ginoo kay kung wala ang Ginoo wala man gyud tay mahimo. So salamat usab ko sa church diin ko gibutang sa Ginoo nga diri sad ko ning tubo. No? Salamat sa Ginoo sa ato ang bishop nga si Pastor Noel o si Pastora Shoni. Salamat sa tanan no nga pagtudlo no. So ako ibalik sa Ginoo ang tanan dungog ug himaya. Amen. Praise God. Okay, sunod dayon. Sa sunod nga mo pasalamat diya sa Ginoo. Dali tindog dayon ta para atong hatagan og dungog ug himaya ang atong Ginoong Dios. Yeah, brother Bimbo. Yes, dali. Sister Tere. Sunod nga unyas brother Bimbo. Good morning sa tanan. Pasalamat kay ko sa Ginoo sa unexpected nga income. Wala gid mahabang. Nya pasalamat sad ko nga kami ni LV nakapa-receive mi og kalag dito sa Labangon. O dito pod sa Dalagit nakapa-receive mi ni Pastora Raquel og mga kalag. Salamat gyud salamat gyud Ginoo. Nagigiyahan mi nimo. Amen. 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 Yes, brother Praise Bimbo. the Lord. First of all, good morning sa tanan. Among pasalamat sa Ginoo sa tanang grasya niya no, despite sa pandemic, ang negosyo maayo gyud kayo. But we also would like to take this opportunity to thank everyone for your prayers during the time nga na igo pod mi sa virus last July. Salamat sa Ginoo nga iya kami gibalik og buhi na pagid say plano gyud siguro sa. That's why we also would like to thank the opportunity nga nakuyugan sa namo si Pastora Raquel sa Bourbon nga naapod may mga kalag nga napadawat. At the same time nag-OJT sad mi kung unsaon di ay paghimo ani. So lipay kami nya excited sad mi nga makabalik didto pohon. Aside from that sa business, salamat po sa inyong prayers, sa inyong support. We did 2 seats sa Hawaii, Pastora. Thank you kayo. And we're also working for another 2 seats for another drive for Bali, Indonesia. So thank you Lord. We bring back all the glory and honor sa atong buhi nga Dios. Wow. Amen. Praise God. Pakpakan na itong atong Ginoong Diyos. Okay? By the way, kung gusto mong makuha mo yung trabaho, gusto mong mag-negosyo, i-approach si Brother Bimbo. Mutabang siya nimo. Praise God, no? Hallelujah. Napa? Pa ba? Yes, Sister Yes. LV. Good morning everyone. Magpasalamat ko sa Ginoo sa strength kay last Friday magud akong pag-abot gikan bantayan. So medyo bawd pero I praise and thank the Lord for protection then katong gingon ni Teresa nga kanang nakapadawat mi Friday actually wala to sa kalit lang siya nga mi kuan mi text na ko while nag-travel ko going back here sa Cebu then mi attend pa ko meeting then nakuan jud ang time nga mi adto mi sa Labangon. I praise and thank the Lord sa nakapa-receive mi last Friday then gahapon gi-continue sa damo ang murag first nga kanang
introduction jud nga kanang mag-set mig Bible study then last week pod sa kanang pagkuyog namon ni Ate Virgin nakapareceive sad mi sa isa ka person nga although kato nga babae nagpakilimos daw ko na gitaga niya opportunity nga maka-income through sa gigipaguna. Then I praise and thank the Lord nga nakuyog good ko kay mi-insist jud ko nga kuyog ko kay kanang every time nga naay person nga atong maila-ila opportunity na nga makapadawat ta. So I praise and thank the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord Praise for God. that. Naapa? One more. Naapa? Pangwa na. Atong pakpakan ng atong Ginoon Diyos. Hallelujah. Praise God. Okay? Mato kita sa pag-ampo karon. Ampo nato atong nasod direksyon sa pagpili nato kinsa atong mga official sa Pilipinas. Ganiha among nakita nag motorcade nagparade ang BBM. Mangayo ra gyud giya sa Ginoo. Amen. Amen. Okay, so ipaampo nato ang atong coming election sa 2022. Ikaduha ampo nato si Isha. Si Isha karon mo take og exam nga ginganlan og RITE, Right Residence in Training exam. National po ni siya nga exam. Katong last time nga atong giampo si Isha, ang yang nakuha is 91%. Wow. So, that's giving glory and honor to our God. So, karon ang pusad nato nga more than 90% sad ang iyahang makuha sa RITE. Okay? And then, ikatulo, ampo nato atong kaugalingon, ato ibutang atong kamod sa kasing-kasing nato na ingon ta, Lord, himo ako nga disciple, unya, himo ako nga disciple maker. Fisher of men. Kaya ingon man siya, come follow me and I will make you fishers of men. So kung musunod ta ni Jesus, ang next nga buhaton sa Ginoo na, automatic ikaw mahimo nga fisher of men. So ato nang iampo nga gamiton ta sa Ginoo ang mga tao nga atong gihigugma nga wa pa nakaila sa Ginoo, gamiton ta nga magsangyaw nila. Amen. Sige, pwede ra mo maglingkod, magampo tang tanan. Ginoon Diyos, kami nagpasalamat Lord sa mga gitubag nimo nga mga pag-ampo, mga grasya nga gikan kanimo Lord, mga panalangin nga wala damha, kwarta nga nadawat Lord, mga nakabot nga mga goals. Father, salamat kaayo Lord sa expansion sa mga negosyo Lord, sa mga kalag nga nidawat diha kanimo Ginoon Dios. Amo kang hatagag himaya sa tanan nga imong gibuhat sa among kinabuhi o God. Lord, ningon ka pangayo o kami hatagan. Karon ania kami mangayo na sad kami kanimo sa imong grasya, imong kaluoy Lord, among gidala sa pag-ampo ang among nasod. Ginoo, tultulan mi nimo sa pagpili sa coming election sa 2022. Father, ikaw magagiya sa mga Pilipino nga katawhan. Lord, nga kami magpili sa tao nga imong gipili alang sa among nasod, Lord. Ikaw ra gyud ang nasayod sa ilang mga kasing-kasing. Lord, ikaw ang magpili, Lord, sa tao nga matarong, mahadlokon diha kanimo, Lord, o gadunay paghigugma sa among nasod, Lord. Kampo namo ang imong proteksyon manaa sa mga kandidato, Lord, nga walay bloodshed, walay kinabuhi nga makalaso, God. But Father, peaceful ra. Bisan pa ang coming nga mga campaign period, ang election, Lord God, nga walay dishonesty. But Father, ikaw ang magagiya sa tanan. Bless our nation, Lord. Luzon, Visayas, and Mindanao. Yan po sa namo, Lord, si Isha sa iyang pagkuha sa exam karong adlaw sa RITE. Father, ang tanan niyang nakatunan, nahibalan, imo kaning iput to her remembrance, o makasabot siya sa mga questions, o makatubag siya ni ining mga pangutana. Lord, imo nang gitubag among pag-ampo, katong nikuha siya sa series exam. O karon, amo na sang gipangayo, nga imo siyang hatagan o dako nga marka, Lord God, sa RITE. Lord, salamat ang imong wisdom ana karon kaniya, Lord. Bisan pa nag-celebrate siya sa iyang birthday na mag-exam. Father, your presence goes with her. Your Holy Spirit is upon her. She has the mind of Christ and you bless the works of her hands.
Lord, ingon ka, come follow me and I will make you fishers of men. Lord, gamita mi. Lord, ang kada usa ka namo nga mosunod diha kanimo Ginoo. Adunay pagbaton og obedience sa imong mga pulong, Lord God, sa imong mga instructions, sa imong mga commands, O God, nga kami mutuman, Lord, ang mga membro, ang mga naa sa Praise Cathedral, Lord God, matinumanon sa imong mga sugo, Ginoong Diyos. Adunay kahadlok diha kanimo, Lord. O Lord, salamat kaayo nga sa among pagsunod kang Jesus. Imo kaming himuong mga fishers of men. Lord, kada usa ka namo, Lord, adunay tinguha nga magamit sa pagsangyaw sa mayong balita nga katong mga nawala nga sila madala pagbalik diha kanimo Ginoong Diyos. Ang among mga mahal sa hinigugma, Lord, among mga hinigugma, Lord, loved ones na mo, Ginoo, mga igsuon, parents, O God, Lord, mga relatives, mga aunties and uncles, O Lord, I pray nga sila maluwas, ingon ka pag kami mudawat kanimo, ang tibuok na mong kapamilya, Lord God, sila sad mudawat ug musunod diha kanimo Ginoo. Lord, humuka ang among mga kasing-kasing og huna-huna, Lord. Usba kami, Ginoo, nga kami mahimong mainiton diha kanimo Ginoong Diyos. O ang imong pabor, magauban ka namo, Lord. Maga-increase kami sa pabor nimo, Ginoo. O ikaw maga-abrig mga butang, mga oportunidad nga wala namo damha, Ginoong Diyos. Gamita kami, Lord, bisan pa ang among mga trabaho, diin kami nagatrabaho, Lord. Father, nga mahimo kining tool para sa pagsangyaw sa imong balita, Lord. Ang mga negosyo, gamito nimo, Lord, para sa pagsangyaw sa imong maayong balita. Kami ang imong mga instrumento, Ginoong Diyos. Kami ang imong mga workers nga imo'y padala sa harvest field. Lord, ripe na ang harvest. Ingon ka as the Lord of the harvest. Nangayo minimo, Lord, mag-ask minimo og harvesters, O Father, og ipadala kami, usa kami ni Ana, Lord, nga imong gamiton aron pag-harvest sa harvest field. Father, thank you, Lord. We know kung unahon ka namo ang among mga panginahanglanon, among mga desire, ikaw sad ang magatagbo o magatagbaw ni ining Ginoo Diyos. Father, we thank you, Lord. Have your way in our midst, Lord, sa pagtuon namo sa imong pulong, among kasing-kasing, Lord, humok og matambok nga yuta, among huna-huna mausab, og among kinabuhi mausab-sad. Kinamong giampo, Ginoo, sa ngalan ni Jesus, og ang tanan mo ingonog. Amen. Amen. Praise God. Yes, pagpakan nato makausap ang atong Ginoong Diyos. Hallelujah. Sige, atong kuhaon ang atong ikapulog, atong mga halad diha sa Ginoo. Ingon ang Biblia, bring ye. Dadon nato ang ikapulo og atong mga halad diha sa Ginoong Diyos. Ako mituo nga inyong gidala. Og nagdala ka mo nga adunay kalipay sa mga kasing-kasing. Amen? Because God blesses a cheerful giver. Okay? So cheerful ta, malipayon ta maghatag ta dili kay tungod kita gipugos, wag yun ni pinugsanay, kundi tungod sa atong gugma sa Ginoo. Kung aduna kay hinigugma, di ka mohatag tungod kay gipugos ka. Di ka mohatag tungod kay unsa. Nahatag ka tungod ikaw nahigugma sa imong hinigugma. Imong bana, imong asawa, dili kay ingong napugos tungod kay nahigugma. Sama na sa Ginoo, dili kinipugsanay, kundi kinasing-kasing nga itong pagdadon diya sa Ginoo. Pagkantanan mingonog, akong giampo, Lord, nga matag-usa. Imog yung panalanginan nga sobra-sobra pa, Lord. Sa pagdala sa ikanapulog among mga halad, abri ang kalangitan. Imong ibubo ang panalangin. Daghan pang mga sales, daghan pang mga closed deals, daghan pang mga transactions, Lord, promotions, O God, mga bonuses alan sa imong mga katawhan. Bisan pa ka nang anaa sa live stream na mo, O God, na minaw. Father, I declare your blessings, O God. Father, sa among paghatag ni sulti ka, ibalik ninimo ka namo, gidasok, mutantan, gitantan, og mo awas pagayod. Among gidawat ang pag-awas-awas nga panalangin. Sa ngalan ni Jesus,
Amen. Dado na to, naaday ang atong mga mo anak ra sa inyo ha. Salamat no. Free na ta nga murag mask na lang. Pero magbantay ra gyud gihapon ta. Good day, PC Go. Here are some of the ways you can give your tithes and offerings. There are envelopes available for you at the back, but please remain seated as the ushers will receive your tithes and offerings. If you are joining us online, here are some of the ways wherein you can give your tithes and offerings. So set your hearts right as we give unto the Lord. And don't forget, every believer is a disciple maker. God bless! Hello, we need to say thank you, Pastor Centino and the whole family of Grace Cathedral for support you have given us to continue building the whole temple. We thank you for so much. It's very mysterious and wonderful. We are proud of it. We thank you so much. May good Lord bless you. I'm the treasure of this church of Gospel for All. I say thank you on behalf of all. Amen. Hello there. I am calling Cristiano from Malawi. We want to thank you very much for support you have given us to finish our church. We thank you very much. Amen. God bless you. God bless you. Hello, I'm Pastor Beula from Malawi. I want to thank you for the support you have given us. Thank you, and God bless you. Amen. Hello family, this is Pastor Clara Pili from Malawi. I just want to thank you for what you have done to us, for sending us support, the money that you have been sending us, that we should finish the church. We just want to say thank you very much, Bishop Noel and Pastor Sione Centino and the whole church, Praise Cathedral Globe Outreach. We thank you so much. May God richly bless you. We love you. Amen. Family, Bishop Isaac Piri, I want to say thank you very much for the support you have been sending us to complete the building of the church. And we are so grateful to the Lord, and grateful unto you, Bishop Noel Centino and Pastora Shone Centino, for loving us so much. And also we say thank you so much, the entire family of Praise Cathedral Globe Outreach. God bless you. Remain blessed. We are seeing the love of God because of your support, and the place has been transformed through your support. God bless you. Bye-bye. I woke up, got a new day. Feel good cause I know I'm going your way. Straight up, singing your praise. Got real joy even on a Monday. I broke up with
my old ways, and I want all the world to know that I'm thankful, yes I am. You've been so good that I say it again. Oh, I'm thankful, yes I am. You've been so good that I say it again. I'm thankful, yes I'm thankful. I gotta say I'm thankful. You've been so good that I say it again. I'm thankful. Yes, I'm thankful. You've been so good that I say it again. I found out it's better your way. You love me even on my down days. I won't stop singing your praise, and I want all the world to know that this is the day that the Lord has made. Sing it again, it's an old refrain. This is the day that the Lord has made. I'm changed and I tell you, I'm thankful, yes I am. You've been so good that I say it again. Oh, I'm thankful, yes I am. You've been so good that I say it again. I'm thankful. Yes, I'm thankful. Yeah, I gotta say I'm thankful. You've been so good that I say it again. I'm thankful. Yes, I'm thankful. You've been so good that I say it again. When you're thankful, everything just seems a little brighter. Deeper than the dopamine, my heart is catching fire. Lifting up inside, yeah, I feel a little lighter. Sing it with the choir. He will not be shaken. Strong, he'll stand. And I'm worried, I am praying. Yes, I am. Can we lift our voice and say it? Yes, we can. You've been so good that I'll say it again. I'm thankful. Yes, I'm thankful. I gotta say I'm thankful. Amen. Thank you, Lord. Salamat sa Dios. Lamin ang musayaw tano niya nakasmile. Niya ang kanta thankful. Praise God. Sabi ba, musayaw ka niya. Conscious bitaw ka, pasayop kayo mong steps. Sige ganoon na. Praise God. Ato magpakan ka sa pa ang atong mga dance ministers. Daigo ng Diyos. Kung ana mo sa Facebook online, nagpadayon mi pag-awhag ninyo nga maghiusa ta diri, dili na lamang magpabilin sa inyong online. Ang mga bata makagawas na, makaanhin na, ato na pong gibalik ang atong King's Kids Ministry. So mamalihog taigsuon, ato ng hatagan o kahigayunan ang pagsimba physical o pag-ani sa balay ampuanan. Amen? Amen. O kanang naa diri mosulti og Amen. Daigo ng Dios. Lahir ra gyud igsoon ang mudayig sa Ginoo nga anaa diri og kanang murara kag nitanaw og YouTube. Praise God. Hapit na ang Pasko igsoon. Ingna imong tapad mayong pinaskuhan. Mayong Pasko. Pila na lang kaadlaw, murag makalingaw pud pamation no nga ang atong IATF murag naghiusa sa atong paningkamot nga manormal ang atong kinabuhi. Di jud ko ganahan tong ilang gitawag nga new normal. Ako ato temporary normal ra gud to. Di gid to mahimo nga atong tawagon nga mao na toy atong kinabuhi. Dili gud siya pwede. Atong tapuson karon katong usa ka pagtulunan bahin sa generosity begets abundance, and this is about atong gitawag nga rason nganong naghatag ang Ginoong Dios kanato og panalapi. Nganong nagtagbo siya, nganong gigamit niya ang panalapian alang sa atong lambo o nganong naa siya niini sa iyang plano kanato.
Atong nakatunan balik para lang ma-refresh na no kay ni hunong ta tungod sa need to understand ngano naghatag ang Ginoo og gasa sa ato paagi sa iyang katawhan ug kana nagpadulong sa atong pag-appreciate sa mga gitawag sa Ginoo sa pagpangalagad ug kana tungod kay gasa magyud sa Ginoo ang paghatag niya og tao alang diha sa katawhan. So sa atong paginumdum na ay 5 ka atong gitawag nga paglambo sa usa ka tawo. Kaning 5 kinahanglan balansyado, dili lamang usa kundi ang 5. Una, naatay gitawag nga espirituhanong paglambo or spiritual prosperity, meaning naa kay relasyon sa Ginoo, naa kay tarong o himsog nga pakikiusa sa Dios. Ikaduha, naa kay gitawag nga malinawon o kalambuan sa imong pangutok or mental prosperity. Kay kung ikaw negatibong pagkatao, dili ka makakaplag og mangayong kaamguhan sa pangitabo og maayong ugma, murag dili nimo makaplagan ang gitawag nga kalambuan nga plano sa Dios. Ikatulo, atong gitawag nga pisikal o lawas nun nga kalambuan, dili masakiton, dili nagsigig bisita og ospital, dili nagpuyo og ospital, dili ka makalakaw kay na kay gibati apan himsog nga panglawas. Usa ka na sa atong gitawag nga kalambuan. Una, espirituhanon, ikaduha, pangutok, ikatulo, ang atong pisikal, ang ikaupat, maupa ang gitawag nato nga panalapiang kauswagan o kalambuan. But pasabot na kay magamit para sa angay nimong paggagamitan, na kay matabang sa gusto nimong tabangan tungod kay naa kay panalangin nagagikan sa Dios. Ikalima, mao ni ang atong gitawag nga relational prosperity o ang abi-abi sa isig katao nga imong matawag nga mauswagon. Kay kung ikaw nagpuyo na kay sapi, maayo kag pangutok, pero di ka mo abi-abi og tao, dili nimo masabtan nganong naay relasyon nga gimugna ang Ginoo. Ingon gali ang Ginoo sa lalaki, dili maayo sa usa ka lalaki nga magpabiling mag-inusara. Kinahanglan naa gyud siya'y makakuyog o makaistorya. And that's why si Eva gihatag sa Dios para kang Adan. Wala gimugna sa tao ang tao para lamang sa iyang kaugalingon. Gimugna sa Ginoo ang tao para sa isig katao. Mao nga namatay si Kristo para sa tao ug ang taong iyang naluwas mohatag pod og mensahe ngadto sa mga naluwas sa Dios. Ug ato nakatunan pod ang tulo ka rason nganong ang gingharian sa Ginoo naagyud ang gitawag nato nga panalapian nga sistema. Nganong naamang yun ni sa iyang pagmugna sa atong gitawag nga kalikupan, sa atong gitawag nga kalibutan, nga naagyod ang gitawag natong panalapian. Ug atong nasabtan, tulo ka rason. Una, tungod sa gitawag natong panahon. There has to be a redemption of time. Nganong naghatag siya og panalapian. Ikaduha, so that we would understand the reward system of God. Nga atong masabtan, nga naay ganti sa Ginoo, o usa ang pamaagi sa Dios nga ang paghahatag sa panalapian mahimo ning instrumento nga inyong mabati nga naagyoy plano ang Dios alang kanato. Ug ikatulo, mao ni ang gitawag nato nga bahin sa atong kapadulngan or sa atong destiny. The Lord has put all of this, gihatag niya ang panalapian para atong masabtan nga importante ni sa atong paglakang sa gingharian sa Dios. Kay kung ingon ka di ko kinahanglan og sapi, unsaon nimo pagpalit og pagkaon? Mananom ra ko, asa makamukuha og imong binhi, mangayo ra ko, unyang imong gipangayoan, asa man ni kuha. You cannot take that away from the plan of the Lord nga apil gayud sa atong pangutok ang angay natong sabton bahin sa panalapian nga gihan-ay sa Dios aron ta mahimong instrumento alang sa Ginoo. Atong basahon Salmo 40:7-8. Salmo 40:7-8. Then I said, look, I have come as is written about me in the scripture. I take joy in doing your will, my God, for your instruction are written on my heart. Sa NIV, then I said, here I am, I have come, it is written about me in the scroll. I desire to do your will, my God, your law is within my heart. Atong subayon hubad, na ako Ginoo ni abot aron na pagsulti sa naisulat bahin kanako ug akong tinguha nga buhaton ng imong kabubuton akong Ginoo Dios ang imong balaod anaa sa akong kasing-kasing.
Amahan, tudloi kami karong kabuntagon, masabta ng imong tingwa alang kanamo. Ikaw ra gyud ang Dios nga naghanay sa tanan og amo lang nga makasabot mi aron dili mi masaag, dili mi mubuhat sa sayop ug makalakang kami hinaot sa imong kabubuton nga makapahimaya sa imong ngalan. Tudloi ako padayon samtang nagtudlo pud ako alang sa imong kahimayaan, Ginoo. Gamitay imong pulong ang balang espiritu nga motudlo sa matag usa kanamo sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og atong isgutan unsa man ang destiny. You know, there's a lot of people working and that question. Unsa man ang destiny, pastor? Now there are words nga mixed up bahin aning word nga destiny. Na ay gitawag nga faith o gitawag natong kapalaran. Na-try ko pangita og kanang paghubad sa word nga destiny. Ang atong nga pinulungan dili makakuha gyud no. So ako na lang gi-decide that to separate it from kapalaran, it's what we call atong kapadulngan nga giplanos Ginoo. Okay? Destiny ang konteksto sa pulong sa Dios naglabot kini sa atong kapadulngan bahin sa kabubuton sa Dios. Apan ang kapalaran mao na ang gitawag nato nga wa ta kahibalo. Pero imo na lang isurrender ang imong kaugalingon tungod sa kapalaran. Nya daghang mga tao nagtuo nga ang kapalaran sa tao dili na nimo mausab kung nataw kang putot-putot jud kang mamatay. Kung nataw kang pobre jud kang mamatay. Kung nataw kang inani, ingana, mao na gyud kahantod sa mamatay. Sa unang pagpaminaw murag sakto, pero kung magsugod na kagunahon na imo makita lahi ra kaayo, dako og kalahian. Unsa may kalahian sa atong gitawag nga kapalaran kumpara sa padulngan. Ang word nga kapalaran sa iyang hubad but lamang pasabot nga naay laing gahom nga naglihok nga wa kay mabuhat mo nay kapalaran. Naay laing gahom nga naghawid sa imong kinabuhi nga bisag unsay imong buhaton di gina nimo mausab mo na ilang gitawag nga kapalaran. So kung atong isgutan ang kapalaran mao ni ang panghuna-huna nga ang tao sa iyang tumoy-tumoy naay kapalaran ug wa kay mabuhat ana, mapobre man ka o maunsa ka, mao na gina. Usa na ka panghuna-huna nga nakatunan po nato sa atong mga ginikanan ang kapalaran. Okay? Ingon sila kung nasayop kag minyo, mo na imong kapalaran. Diyos ko, Kuryo Cosmetics, sinaot, di ta masayop. Amen. Ang usa sa pinaka-importante, ang una ang pagdawat sa Ginoo, ikaduha ang pagpili og bana o asawa. Mao na ang mga babae, kung wala pa mo'y uyab, naay mga babaeng gitawag sa Ginoo nga dili magminyo, nga malipayon. Naapoy mga babae nga single nga ganahan magminyo, nagminyo pero dili malipayon. So ayaw pugsa. Pero kung nagtingwa kang maminyo, ayaw hunungi. Amen. Wa nay naningog. Kay plano magyud sa Ginoo nga naatay pares. Pero kung gitawag nimo imong kaugalingon nga gigasahan ka sa pagka-single, okay ra na. Pero tungod na kay wala gyud kay desire anang mga butanga. Pero kung naa kay desire, wala ka gitawag kay naa man kay desire. Amen? Ang tawagan na sa in English single blessed. Okay? Sa Catholic pa gitawag na nila mga handmaid of the Lord. Sa Bisaya pa mga dalaga ulay. Okay. Saam na nato pagsulti mo oro maganay tinuod no. So ang kapalaran dili na tungod kay imo kunong gigusto apan ang buot pasabot kunos kapalaran bisag unsay imong buhaton ang kapalaran nimo maabot gyud na sa imong kinabuhi. So kung hunauna nimo imong kapalaran pobre gyud ka di gyud ka maminyo mao gid na. Kaingon ng Biblia kung unsay imong ginahuna mo may mahitabo. So usba na lang imong ginahuna. Amen. So magdamgo ka nga naa kay bana, magdamgo ka naglakaw mong duha, nagawid mong kamot, nas may bayon, naa sa mall, nagkaon, you know. Think about these things. Wa na naningog, murag lisod ni nga topic. Okay. Usa may labot anas panalapian pastor, maabutaan niya. Hinahinay lang sa. Unsa man ang kapalaran atong balikan ang paghubad sa iyang buot ipasabot nga naay laing naglihok nga wa tay mabuhat mo na nga ikaw makakaplag ana nga kapalaran. Now, pag-abot sa gitawag nato nga padulngan or destiny,
mauna ang paghuna-huna kung asa ka padulong or unsay imong kapadulngan. But pasabot na ay mga rason nganong padung ka ani, padung ka ana, o padung ka adto. So naa kay mga pagpili, pero ang kapalaran kuno bisag unsa pa imong pili, mahagba lang gihapon ka sa imong kapalaran. So atong tan-awon unsa bagay tinuod? Naa sa may naa sa Biblia, kapalaran ba o ang atong kapadulngan o ang atong gitawag nga destiny? Kay kung imong ikumpara ang destiny, ang kapadulngan, ang imong padulngan naay labot sa imong mga desisyon. Ang kapalaran wa kay labot. Kung unsa ang mahitabo nimo, wa gyud kay mabuhat, maura gyud ka. Kung ilang hunahuna, mapriso gyud ka, mapriso ka kay mo na mao ni akong kapalaran. And kung atong una-unahon og sabton, unsa mo gyud sakto? Kapalaran ba o kapadulngan? Unsa ba gyud ang angay nakong sabton kay ato ra bang kapalaran no? Atong una-una gikan ba na sa atong ginikanan? Mao ra ba gani napasa sa ato? Mo ni atong naandan nga pangunahuna. Bisan wa ka nagunahuna, ang imong automatic masabtan kapalaran, mao na gyud kay mao gyud ang imong kapalaran. Mao nang nauso sa ato ng pagbasa og kanang imong palad, pagtan-aw sa imong kilay, pagtan-aw sa imong kung asa dapit ang taas, kung mas taas kunong diri, mubo og kinabuhi, kung taas dito mas taas ang kinabuhi. So kung uban magpa-opera na lang para itaas-taas nila diri para mukita nga mutaas silang kinabuhi. Subot pa subot igsuno na ay mga atong matawag nga sayop nga pangunahuna, pero maoy atong naandan sa atong nasod. Napatay gitawag nga makasamok pod, gitawag nato nga chance o gitawag natong luck. Unsa may kalian sa faith, sa destiny, sa chance, o gitawag natong swerte. Good luck. Naabay swerte sa mga Kristohanon? Wala, naatay blessing gikan sa Dios, pero dili ta nakaswerte. O maminyo kag sakto na jackpot ka, pero di na swerte. Jackpot na. Now, these terms are affecting the way we think. Nag-usab, nagtandog sa atong pangunahuna. Una nga atong klaruhon, how are we thinking? Are we thinking like what God would like us to think? Nga naatay klaro nga padulngan? O naatay wa ko'y mabuhat nga kapalaran? O sulagma ranis panghitabo? Or atong gitawag nga naswirtihan ra gyud ni nako? Nga naglakaw-lakaw ka niya, paglakaw nimo nabuslot ka sa usa ka sa kanal niya, paghulog nimo sa kanal, tuaday 1 million dito. Ora mang inanang una-una ba nagtanaw ta nga mao ni mauna, but you find that there is a way that the Lord has spoken so that we would all understand this scenario. Sulagma, kapalaran, kapadulngan, or gitawag nato nga swerte. O sa uban, ang opposite sa swerte, di malas. Kung nakaswerte ka sa mong asawa, o mabot, ay, di malas ang say asawa. Igsuon atong tarungon, kay ang Biblia wala nagtudlo sa ato nga ang atong kinabuhi wa tay mabuhat. Wa pod ang nagtudlo ang Biblia sa ato nga ang atong mga panghitabo kitaboy gakupot, kay naapoy labot pod ang Ginoo sa atong mga panghitabo. Pero ang desisyon nato sa matag usang panghitabo moapektar kung mahitabo ba ang plano usaad sa Dios alang sa atong kinabuhi. So atong balikan sa pundasyon. Unsa magyud ang gitawag natong kapadulngan or destiniya? Sa Biblia, klaro kaayo nga usa ka matao naanay naandam ang Ginoo nimo. So destiny na, pastor? Yes. Kapalaran? Di. Naay plano ang Dios sa matag usa kanato. Kay ngano wa mo kabantay naamoy atong matawag nga abilidad or tahas o kakayahan or skill, talent. Kana palang kabalo na ka nganong gihatag kana sa Dios. Wala na gihatag para ingon nga na kay lingaw, gihatag na para kana ay kapadulngan. That is one of the ways for you to understand it. Jeremiah 1 verse 5. Jeremiah 1 verse 5 said, before I formed you, I knew you. Before you were born, I set you apart and appointed you as my prophet to the nation. Usa pa ka na tao, kay balo, kailan ako nimo, usa ka nahimugso ning kalibutan, ako na kang gitagana
nga mahimong pari sa kanasuran. Mao na ang kan Jeremiah. Ang uban sa ato gitagana tas Ginoo nga mahimong ininyero, nga mahimong negosyante, nga mahimong magluluto, mahimong whatever gifting the Lord has given you. Pero ang matag usa kanato wa ta na tawo nga walay gasa. Naa gyud gibuhat tas sa Dios nga naay puhunan nga gihatag sa Ginoo nato nga maggamit sa atong paglambo. Aron ang paglambo nato nga gikuha nato sa atong abilidad maghatag kanato sa kahigayunan nga makakaplag kitag panalapian para magamit sa gingharian sa atong Dios. So giklaros Ginoo igsuon nga naay tumong ang Ginoo sa atong kinabuhi. So una atong sabtan balik no sa atong pagtuon nga naay kalahian bahin sa sulagma, swerte, kapalaran o gitawag nga kapadulngan. Ikaduha, atong kita nang lahi-lahi, ikaduha ang tumong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muna nga dili nato masulti nga kapalaran kay na may tumong ang Dios sa imong kinabuhi. Di po nimo tawgon nga ang tumong mo ikapalaran, dili kay daghang mga pamaagi nga gigamit ang kapalaran nga word para na lang excuse sa mga kasaypanan nga nahitabo. Dili gyud kana ang tumong sa Ginoo. So usa pa lamang kita na tao naanay plano ang Dios. In fact, ingon siya no, kung magunahuna gyud kag destiny, Jeremiah 29:11 ingon dito, for I know the plans I have for you, kay baluko ang sa mga plano nga anaan nako para nimo. Ingon ang Ginoong Dios, ang plano para ka palambuon, dili ka pasakitan, ang plano nga hatagang kag paglaom ug maayong ugma. Mao na plano sa Ginoo, mao na ang iyang destinasyon, ang kapadulngan nga unta atong makaplagan sa matag usa nga misalig sa Dios. Ikatulo atong makita nga so una usa ta matao na anay planong Ginoo, ikaduha atong makita nga naa na iniya gihan-ay kung unsa unta ang atong maadtuan, unya atong makita nga kung musaad ang Ginoo sa iyang plano sa atong kinabuhi, iyan ang gisuportaan sa iyang pong. Iyang gisuportaan sa unsa igsoon? So ang pong sa Ginoo nga gihatag diha kanimo, maoy mo palig-on sa imong nadawat nga gasa, abilidad o gitawag nato nga kapadulngan. Kay ang pulong sa Dios maoy mo konfirmar nga maugyod ang imong angay nga padulngan or dalan nga imong pagalakwan. Atong makita sa pipila ka mga examples ano, because of time, atong makita si Joseph na fulfill ang destiny kang Joseph. Sa may gipakita sa Ginoo kang Joseph, usa ka damgo nga unsa may nakita o panan-awon nga nakakita siya og mga bituon sa kalangitan ug ang buwan nga niyukbo diha kaniya nga maoy gisilusan sa iyang mga igsuon nga nahitabo nga gilabay siya sa tabay, gibaligya siya sa usa ka mumalitay og mga slaves, and then nahimo siyang katabang, nahimo siyang ulipon, nahimo siyang piniriso hangtod sa gidala sila ngadto pag-abot sa tumoy-tumoy sa damgo nga muyukbo ang mga bituon ug ang iyang buwan, nahitabo siyang ikaduha kang parao nga nagluwas sa tibuok kalibutan atong panahona. So nahitabo ang destiny nga alang ngadto kang Joseph. So naay mga damgo, ipakita ang Ginoo maunsa ka. Wa mo kabantay sa mga bata pata, mangutana ang maestra, what do you want to become? Ang gustong ipangutana sa mga maestra, unsa ang imong nakita sa imong kaugalingon? It's a question of destiny. Where are you going? What are you seeing yourself becoming? Okay? Ato pong na makita kang Jeremiah. Si Jeremiah gitawag nga propeta sa nasod. ug nahitabo ang iyang pagkapropeta sa nasod. Bisag sige lamang siya hilak tungod sa suliran sa iyang nasod, ang nasod sa Israel maoy tumong nganong gitawag si Jeremiah para masultian sila sa plano sa Dios. Ang plano sa Ginoo sa Israel nga sila magpuyo sa ilang gitawag nga yuta nga gisaad sa Ginoo, pero nawala sila for 70 years kay ngano tungod kay ni supak sila sa pulong sa Dios. Pwedeng mausab ang imong destiny kung di ka magmatinud-anon sa pulong sa Ginoo, pero kung maghinulsol ka, mahimo ra pug kaniyang ibalik kung maabtan pa ka sa sakto nga panahon.
So atong makita kang Joseph, makita na nimo sa Genesis chapter 37, makita nato ngadto sa Genesis 44 ang istorya ni Joseph. O gadto pud kang Jesus, unsa may rason nganong si Jesus nahimo nga manluluwas o nahimong tao gikan sa birhen? Tungod kay saad sa propesiya nga naay manluluwas magagikan sa usa ka birhen nga matao ug mahimo siyang manluluwas sa nasod sa Israel. Ug kana nahitabo sa plano kang Hesus. Ingon si Isaiah 61:1. Isaiah 61:1, 61 verse 1, "The Spirit of the Sovereign Lord is upon me, because the Lord has anointed me to proclaim the good news to the poor." Nga akong iproklama ang maayong balita ngadto sa mga kabus, ug akong gipadala ko niya aron na ayuhon ang mga nibati sa ilang kasing-kasing, mo proklamag kagawasan ngadto sa mga naulipon o gatagan og kagawasan ang naa sa kangit-ngit nga napriso. Og nahitabo na pag-abot sa Lucas 4, Luke chapter 4, 16 to 20, Jesus said, "I have come," giklaro niya, "ako kini, the Spirit of the Lord is on me," sa verse 18, "because He has anointed me to proclaim the good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom to the prisoners and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free, and to proclaim the year of the Lord's favor." So, ang propesiya sa Isaiah 61 verse 1, nahitabo pag-abot sa Lucas, sa New Testament, sa Luke 4, 16 to 20. Now, so atong makita nga naay plano ang Ginoo, iyang gibuhat ang iyang plano. Sa mga propeta, iyang gitawag nga ikaw mahimong akong tagasulti. Kung unsay akong plano sa nasod sa Israel, naay mga propeta ang gigamit, mga alagad sa Dios, mga gitawag nga man of God, mga tao sa Dios mao'y nagmugna sa mga kabubuton sa Ginoo para madunggan ngadto sa katawhan. Okay. So atong sabton, naaman ni labot sa panalapian, pastor, unsa may atong angay sabton? Atong tanawon ang Proverbs, o ni atong ikaduhang pangunahuna, Proverbs 10:15. Atong palihog basahon, Proverbs 10:15. Kung nakita na, sulti kog amen. Wala pa. Panultihon, Kapitulo 10:15. Okay, watwata sa mga nagpangita pa. Kung nakita na, sulti kog amen. "Panalipdan sa iyang salapi ang dato, apan ang kabus makaalaot sa tao." Unsay mo panalipod sa mga dato? Ang ilang salapi. Unsay makadaot sa mga kabus? Ang ilang pagkapobre. Now, atong sabton nganong ing-ani pagkasulti sa pulong sa Dios nga ato rong nabasahan, nga giklaro sa Ginoo nga ang pagkadato maoy gitawag nga nakapanalipod ngadto sa mga dato, apan ang pagkakabos maoy nagpalisod ngadto sa mga kabos, mga pobre. Klaro sa Biblia igsuono nga kung ang plano lamang sa Ginoo ang mahitabo, ang gusto niya way pobre. Pero tungod kay tao na ipagpili, na hitabo nga ang dili pagtuman sa Ginoo sa iyang kabubuton magdahan nimo kapobrehon o kalisdanan o kalisod. Tungod kay wa man mutuman. Og sa dili nimo pagtuman sa Ginoo, ang pamaagi sa Dios aron malambo ang tao, magdala ka na og nagkadaiyang mga resulta o consequences. Pag-abot sa panalapian, ang tao nga naay sapi makapanalipod, makapanalipod sila sa ilang kahimtang. Pero ang mga kabus nga gibiktima, ang mga kabus nga way mabuhat, wa gyud sila'y magamit kay wa man sila'y sapi. Now, usa ka na kamatuoran nga gipahimutang sa Biblia nga ipasabot sa ato, dili maayo nga ikaw ug ako magpabiling kabus. Ingna imong tapad, dili maayo sa plano sa Dios nga magpabilin kang pobre. Pastor, ako anak ko anang kwarta-kwarta, pastor, ganahan lang ko mabuhi, o niya normal nga kinabuhi. Kanang inana nga panultiyon igsuno, cute paminawon.
Pero sa tinuuray, hakog ka. Ano na hakog man paso nga di na manggaling ko maningkamot anang mga panalapian? Wa mo ka nagununa sa mga taong nanginahanglan. Unsaon nimo pagtabang sa mga taong nanginahanglan nga ang imong naa igo ra man nimo. Nga naaman unta kay matabang. Di na ko anang sapi-sapi pastor, makakuha na, inana, maayo baya, kung di ka gana ng sapi-sapi, kuha lang ang sapi, ihatag sa uban. Maayong buntag. Tayo mo ingon nga, I don't like money, I don't want money. Okay, if you don't want money, give it to us. Sahay ba, na ate magpagpakaaron ingnon, nga maayot ang tao, di taan ang sapi, pero tuah, sigig taya dito sa loto. Wa mo kabantay nga giloto ra mo ana. So when it comes to panalapian, naay pirting datua, naapoy pirting pobriha. Ingon pas tung usa ka pastor, nagdako kog pobre, natiguang kog dato, makasulti ko, mas maayo ang dato. Di naman siguro na no? Pero ang uban sa ato, dili ta mo dawat sa kamatuoran nga angay usbon ang atong kahimtang. Kung dili mo sa bang atong kahimtang, di ta magamit sa Ginoo sama sa gusto sa Dios. Magamit man gyapon ta kay naman tay gusto nga pagpagamit, pero dili sama sa mabuhat sa tao nga naay abilidad sa pagpagamit sa Ginoo. For example, ang Malawi. Kung wala ta hatagis Ginoo kabugaton, dili nato matabangan ang simbahan sa Malawi. Nag-request in town sila, ato silang napalitan og yuta. Paguman sa yuta, nagbuhat sila sa ilang mga bricks o mga bato nga himo nila nga ilang simbahan, gibutangan nila perimeter, pero wa nila nahuman kay mauray ilang naabot. Karon niabot naman ang ilang gitawag nga rainy season. Yung sa Bishop, please help us. When it rains, we will have no more place to use. So atong gipresentar, usay nahitabo ang kabubuton sa Ginoo. Wala lang ta gihatagan og abilidad nga makapalit og para sa ilang atop. Nahatagan pa nato pasiminto kay tinuod. Ang ilang mamabungbungan to nato, pero anaa sila atop, pero ang yuta ilang gigamit. Mag-abog-abog lang gyapon sila. Ya kung muuwan maglapok pud sila. So atong gipasiminto. Unya wa sila electricity. So ato na pong nagastuhan ang para sa ilang electricity. Wa pa naman ang electricity nila tungod kay di pa nila mataod ang bintana. Kung ano ang bintana, wala man may budget pa sa bintana. Na ano may electricity kay gipadadaan man ninyo, pero di na mo mataod kay kung among itaod pangawaton ra. So kung nga magpalit na lang mo gwardiya. Kung siya, we thought of that. Kung dili pagyud mada nga wa pa may mabutang mga bintana para maproteksyonan ng ilang property, mukuha na lamang yun sila og mubantay magabi. So, kabubuton sa Ginoo nga makahimot ang panalangin, nahatagan natog budget sa electrical, karon nadugangan pag yun, nahatagan natog budget para sa ilang bintana. Atong pakpakan ng Ginoo igsuon, daygon kaayo ang Dios. Ato-ato no di ni, pero naghatag ang Ginoo og abilidad. Tanaw sa mga taga Malawi perting datua sa PCGO. Amen. Grabe, amen. Amen, you na. You are so blessed. Yes. Pili atong utang sa atong abang ma. Napatay pa ng bayaran. Pero ayaw ka balakay. So, nga nung atak bayad, nagpandemya manggod. Kunya, dili lang kita, daghan simbahan ang naigo. Anong pandemya nga ang mga balayron, kay naa may mga sama sa atong agalon dire, nga di man gyud musugot, nga dili bayran. Magpabayad manggod siya. So, mangay lang ta sa Ginoo, provision, nga mabayran nato ang atong tulubagon, nga dili ta maigo sa atong normal nga kalihukan. So, atong sabton, unsa maning wealth. Usay Bisaya sa wealth? Unsa maning mga bahandi. Daghang kong gitan-aw mga definition no nya. Mas makalibog kaysa mas dali nato sabton. So akong gibuhat, giklaro na lang nako sa akong nasabtan para lang dili ta maglibog-libog aning meaning sa bahandi or wealth.
Uban magud sa ato igsuon una ato nga sabton, ang bahandi dili mga furnitures. Ang bahandi dili sakyanan. Ang bahandi dili mga TV. Grabe ang TV nila. Pagsud mo sala na ay dako kayong TV. Pagsud mo silang kwarto na ay dakong TV. Pagsud sa kasilya sa iyang bungbong puro TV. Datuan nila pastor, ay puro TV ang balay. Hasta sa paghigda na ay TV dito sa iyang ceiling. Para kung matug, paghigda, tanaw gyapon TV. Uban, grabe ang rep. Na ay gamay, na ay medium, na ay large. Grabe, pastor, datuan nila. Ang ilang lamesa, pastor, marmol. Dagan ang nahurot ko nga plato. Kaya nga buak. Matawag ba na nato nga bahandi? Well, if you would like to define bahandi, ang bahandi by definition is one that increases value. Sa accounting pa, asset. Ang asset, mauna ang nagsaka ang iyang balor o bili. Kung bahandi, matawag na nimong bahandi kay naa siya'y bili nga dili manaog. For example, auto. Kung sila nga dato na sila kay dagang ng bahandi, dagang auto. Okay, atong isigutan ng auto. Pila ang auto? Let's say 1 million. Kabalo ba kay suon kung mugawas kag auto no? Kanang imong gipalit. Pagawas nimo sa kasa. Pagawas gyud sa tindahan. Pila na mawala nga porsyento sa balor sa imong auto? At least 20%. At least 20%. Let's say, next day, nibalik ka sa tindahan kay wa ka nalipay. Ang imong presyo nga 1 million, mahimo na lang 800,000. Bisag one day pa lamang nimo na pagawas ang auto. Kay ngano? Depreciation na dayon. Kay nagawas naman og kasa. 20% dayon. Kabalo ba ka ang sakyanan dili mabuhi kundi ka mo gasto? Kinahanglan nimong pakanon ang imong sakyanan. Kinahanglan nimong sininaan, kinahanglan nimong tubilan, kinahanglan nimong hatagag lana, bantayan sa iyang tubig, hatagan og kulan. So ang sakyanan dili na siya bahandi. In fact, ang sakyanan gasto. Tingnan imong tapad nga wa pay sakyanan, ang sakyanan gasto. Bisikleta na lang kuno ka kay naapaka-exercise. Nya inyong balay ngadto sa asa ng village sa kuan Monterasa. Magbisikleta padung Monterasa. Healthy gyud ka pag human nimo usa ka bulan binisikleta. Pero mag-auto ka, burot imong tiyan. Nganong sa bata man pastor, maay man mig mga lawas, wa man mga dagkuntian. Kay ngano sa bata pa mo lakaw-lakaw man bakta sa tug eskwela way hunong lakaw, pero pagka nagtrabaho na, siya na malay imong kasturya. Sige lang kang galingkod, mo pauli na isakyanan, mulakaw na ay magamit. So ang imong tiyan wa gyud na tayog. So napanalanginan imong tiyan. So ang sakyanan igsuon dili na nimo matawag nga bahandi unless naghatag na sa nimog panalapian. Tawag ana negosyo o gitawag nga lalamove or food panda. Na ako'y nakita naka NMAX 300 dili 155 XMAX man siguro na. XMAX yan nakalikod nakabutang food panda. O pawira ning mag-deliver da. Naka X-Max. Ako giputan na, sir. Grabe ako si mong motor. Siya nga, di man ako mauli. Di ko siyo na lang. Kay alkansiyon ko na siya kayang iuli. Kay gamay na kayong presyo. Gamito na lang kuno niya. Lingaw pa siya. So, ang sakyan na nigsuon, di na ni mo matawag nga bahandi o mga appliances sa balay. Kay kana, tanan mo depreciate, mamumubo ang balor. Tanaw ko sa fire insurance. Pila may ang kinahanglan kuno insure sad ang balay, ang yuta, hasta ang pundasyon ug ang kanang gitawag nga appliances para di gid kuno magkalisod-lisod. Pila may kuan pila may imong normal nga pangayo sa insurance. Karon pandemya di naman ta kasusi no, so ato nilang mata-mata.
hatag siya ing siya nga. Example lang na yun, let's say, 1 million ang imong worth sa imong mga appliances. Kung masunog, mahanaw tanan, hatag ang kag 1 million. Inya, pagpalit na ako na, di naman na worth 1 million. Ang gibayra na to, ang depreciated value man. Subot pasabot, kung mga butang ang imong tanawon, dili yun na bahandi, kay wa man na nagsaka og presyo. Ni gasto pa kaan ang mga butanga. So katong mga tao nga nangandoy, nga makitaan sila nga nag-auto, nag-ingnana, na. Kung wa kay panggasolina, igsoon, puyo na lang sa balay. Amen? Di pa kakabayad sa monthly amortization. Maayong buntag. Pero ganahan ka ng papogi ba? Naggawas ang siko. Marakag buta, di kakakita, kay pertingit-ngita sa imong sunglass. Ako lang klaro, no? Kay sa ato mangguno, na ang atong damgo, auto. Ang atong damgo, balay. Balay. Ang mo appreciate sa balay, yuta ra. Ang simento mo deteriorate. Ang imong appliances mo deteriorate. Muna, ingon sila, karon kung naa kay kwarta, ilan banking na lang o ibutang sa negosyo nga nagtubo kaysa ang bangko'y mutubo ninyo. So, what are we trying to bring this to you? Sa Biblia, igsoon, ang imong bahandi, makapanalipod nimo, ang imong pagkakabos, makaut-ut diha kanimo. So, importante nga atong masabtan nga ang panalangin o ang bahandi, maugid ni ang gitawag natong mga panalangin sa Ginoo. Maayong panlawas, malipayong banay, walay lalis sa managtiayon, dili mangitag samok sa pagpuyo ning kalibutan, apan malinawon nga pagpuyo. Unsa may sulti sa Ecclesiastes, atong tanawon, Ecclesiastes 7:12. Ecclesiastes 7:12. Wisdom is a shelter as money is a shelter. But the advantage of knowledge is this: it preserves, wisdom preserves those who have it. Sa King James, for wisdom is defense and money is defense. But the excellency of knowledge is that wisdom giveth life to them that have it. Ingon sa New Living Translation, wisdom and money can get you almost anything, but only wisdom can save your life. Ang kaalam o panalapian, makapalit, makakuha ka sa halos tanan nga imong gustoon. Apan ang kaalam lang ang makaluwas sa imong kinabuhi. So ang panalapian igsoon gibutang sa Ginoo nga sistema ning kalibutan kay dako ni siya og mabuhat. Money is powerful. Money is not bad, money is not wrong, money is not evil. It's the love of money that makes it evil. It's the passion for money that makes it wrong. Pero when money is considered as simply a tool, usa lamang ka instrumento sa Dios, dako kaayo kini og mabuhat ug makagagahom ang panalangin nga panalapian. Now, kumuhis ko ta igsuon sa matawag nato nga kapobrehon. Unsa may kalahian sa bahandi? Ang bahandi, pagkakaplag og mga butang nga nagsaka ang bililhon or ang imong possessions in abundance, and it keeps on increasing in value. Nagsigig saka ang balor sa imong mga butang nga anaa. Pero kung ang butang nga anaa nimo wa nagsaka og balor, cost na siya, dili na siya wealth. Expense na siya, dili na siya matawag nimong imong bahandi. Kay ang bahandi nagsaka og balor sa paglabay sa panahon. Atong tanawon ang kapobrehon. Unsa man ang poverty, ang kapobrehon mao ang pagkawadon sa mga gikinahanglan o ang pagkakulang sa panalapi sa imong pagpuyo ning kalibutan. So kung mag-isgot ta og kapobrehon, ang pinakapunto ang kakulang, ang kawadon. Di nimo mabuhat ang angay buhaton, dili nimo makita ang imong gustong makita tungod sa kawadon sa usa ka tawo. Sa atong gitawag nga kawadon, atong hatagan og duha ka definition. One is absolute poverty, the other is what we call relative poverty.
Ang absolute poverty, dali masabtan, wa gyud kay jamo. Hand to mouth ra gyud ka. Pero ang relative poverty, naa kay sapi pero kulang. For example, no, para dali natin masab ang relative poverty, mo ni nga, kisa sa inyo o nakasuway na mo adto sa mall, nga tumo sa tindahan og sapatos, nagsuot kag sapatos, pirting, gwapo sa imong tiil, tan-awon, bisag asa, sakto. Imong una-una, mao gyud ni ako gining sapatos, sakto kayo. Pag tanaw nimo sa likod, tanaw nimo sa dila-dila, to ang presyo. Pagkita nimo sa presyo, ginahinay nimo tangtang, ginahinay nimo balik. Ginahinay lakaw. Ngano? Mahal ra. Kuwang sa budget. So relative poverty is a poverty that allows you to see things but you cannot get them. Pero ang absolute poverty, you just can't see it even just on a distance because you know there's no way you can get it. Pero ang relative poverty in context, naa kay sapi pero dili sakto. Ganahan kag Nike. Pero ang presyo sa Nike, tag 9,000 ang original. So, adto ka sa kanang palitanan nga murag Nike? Kaning likod sa, kaning atbang sa Sibudok? Kunyara, pag-iwa sila kay Bao, asa ng palitanan? Sa second floor? Asa na, Pastor? Ingon pa si Brother Ryan, naamon ko'y original, naamon ko'y murag original. Musuot ko sa original, ugma, dili original. Ya ilang tanaw, parehara, original, gyapon. Naaram ko na nas mudala og musuot. So, ang relative poverty is a poverty that you cannot do what you wanted to do because you don't have enough. Mo na pinakalami nga sabton, no, para dili ta magingon nga pobre ko, di makapobre. Na duha ka klaseng pobre, usa nga wala gyud pero ikaw naa pero dili pa sakto. Kulang-kulang. Now let's go to reality sa atong panahon karon. Unsa may naa sa pagkakaron? Kabalo mo igsuon nga in the entirety of the world, sa tibuok kalibutan, tibuok globe nga gikawat sa mowa. Kabalita mo to, gikawat ko nitong globe sa mowa. Kalingaw, oy. Pero sa TV ra man na nimo makita. Pangabili mo sa inyong balita, ang katibitang globe sa mowa, Mall of Asia, gikawat ang globe, gihelicopter ko, no? Kung nga sa leader ra man na, oy. Pero maugid ko na, pero ingon tong si akong anak isa nga, ay, stand ra man to, Pastor. Isa ra man to, Dad. Mo ba? Pero mo ibalita, gikawat ang globe sa mowa. Unsa may reality igsuon? Ang realidad karon igsuon, gamay ra ang dato pirting daghana sa pobre. In fact, one statistic said that half of the wealth of the world tunga sa tangang kabtangan bahandi nga naa sa kalibutan gipanag-iya sa 65 katao lang. Half of the wealth. Sa Pilipinas, atong gamito ng percentage, only 3% of the population of the world, of the Philippines is considered rich. And the rest are in between. So 97% of the Filipinos are trying to be on the 3%. But the 3% keeps becoming richer, and the poor, the 97%, if they don't know how to behave right, they will keep staying in impoverished or in poverty. Sa Africa, for example, no, sa tibuok kontinente sa Africa, ingon sila, it would amount to $3.5 trillion ang ilang wealth coverage. Pero ano ko sa ginahuna ni Brother Bimbo, pila ka insurance na, no?
Ingon sila, as around $3.5 trillion ang wealth. If you put the whole continent, no, from Senegal to ako try itong mapa, nakita to Somalia, to Ghana, to Nigeria, South Africa, in all of the African countries, 3.5 trillion. There are 4 companies in the world today that pretty much makes the African continent poor. Na ay kumpanya nga upat. Una, Apple. Ikaduha, Google. Ikatulo, Amazon. Kinsay tagiya sa Amazon? Itong imong igsuon. Jeff Bezos ang tag-iya sa Facebook. Tag-iya sa Google. Kinsa. Sandro Valencia, di uy. Tanawan ninyo. Kisay, tag-iya sa Amazon. Ang Apple computer, wala naman si Steve Jobs, wala na siya trabaho. Kaning upat ka kumpanya, in fact, sa duha pa lang no, kang Apple o kang Google, lapas na kas 1 trillion. Naapay duha, mapubre, matag-iya nila ang tibuok nga African continent if they are going to put their wealth all together. Now, ngano maning akong gisgutan so tungod man gud kay let's talk about secular society. Ang kwarta mo'y gitawag nato nga murule or saan ang rule sa Binisaya? Magduma ang panalapian, ang tao nga nay panalapi may muduma sa katawhan. And if we don't understand that, wa gyud ta kabalo nganong ang Ginoo naghatag og mga saad, nganong ang Dios ganahan tang matangtang sa kalisdanan. Tungod kay aning kalibutan ang ato ginapuy-an, ang naay sapi maoy nagduma. Ingon sila, the golden rule, he who holds the gold rules. Maupa sa tanaw sa mga naay panalapian. Kabalo ba mo nga ang mga dato maoy nagduma unsay angay mahitabo sa kalibutan? Sila ang nagdeklara sa climate change. Sila ang nagdeklara kung magpabilin ba na o di. Sila, kay ngano naaman sila'y panalapi para imugna ang ilang gusto. Kaysa may naay agenda ang mga pobre ba? Ang dato. Ang dato na plano unsaon nila pagsaka pa sa ilang kaptangan, pero ang pobre unsaon pagkabuhi. So ang plano sa mga dato mao nga i-control nila ang anaan nila aron ang mga pobre magpabilin sa ilang pagkakabus aron sige nilang mahawiran ang kapobrehon. Pastor, unsa ba? Liberal theology na baka? No. Please understand. Giabutang sa Ginoong Dios apil sa atong kingdom of God rule ang panalapian. Gibutang nas Ginoo. Dili na ingon nga na timingan na nahitabo no na ay system nga gihatag gibutang ang Dios aning kalibutan nga angay natong sabton pag-ayo. Naatay mga researcher, scientist, gihatagan og di man ka ang scientist sa ilang kaugalingong abilidad dili man naka-research. Somebody has to fund the research. Kanang gitawag natong mga pharmaceutical company, if they are going to discover the medicine for cancer, ang makaunang discover na mahimog yung pinakadato. Munang ang research sa cancer treatment nagpadayon gyud na siya. Pag-igo sa gitawag nato nga pandemya o COVID-19, naglumpa ang mga researcher. Kinsay unang makakabot sa gitawag nga bakuna para mabaligya o mudato sila. Napoy mga gitawag natong mga sa itawag kaning mga tao nga ganoon na nga tanang panghitabo ron usa lang kuno nga tao ang nagamaniho. Si kuan ra kuno si
tag-iya sa Microsoft. Siya kuno ang gamaniho, siya kuno nagsugod ana nga COVID-19, siya kuno nagpa-research ana, siya, mga theorist. Now, kung imong sabton murag naay umoy, naay tinuod kay ang naay kabtangan, naay panalapian, makamugna man gyud ang mga kalihukan. Pero ang sakit lang kay ang ilang tumong ngadto sa ilang paglambo dili gyud para sa kalambuan sa katawhan. Ginaw na ko pinakamay kanino scientist dili sila ka-discover kung walay mo sponsor nila. Ug dali kaayo ma-manipulate ang scientist nga muhatag og resulta uyon sa gusto sa nagpa-research. Kay sila may nagbayad. So kung naa sila ma-discover nga gusto sa nagpabayad sa ila, kana, maila-ila ginatibo kalibutan. Pero kung ikaw nakadiscovery publika, mapalit lang sa imo ang imong nadiskubrihan, mahanaw gyud ka sa listahan sa mga nakadiskubre. Kay mapalit raman nila ang imong abilidad. Laing example, kaning kadungog na mo sa IMF, International Monetary Fund, na atay gitawag nga World Bank, nga naningkamot og tabang sa mga nasod nga kabos. Kabalo mo pila na katuig na. Sugod na mugda ang UN, naningkamot na sila og tabang sa mga pobre nga nasod. Pero kabalo ba mo, wala pa ko'y nadunggan nga nasod nga gitabangan gikan sa kapobrehon, natangtang na gyud sa kapobrehon. Ang ilang gihatag dole out, mga tabang nga dili na nila angay bayran. So ang gibuhat sa katawhan, ila nang gidawat, gipalit og pagkaon, wa nay ugma. So ang gibuhat nila, gi-maintain ra nila ang ilang pamaagi nga madato sila, pero ang kabos gi-maintain po nila nga magpabilin silang kabos para dili mausab ang kahimtang sa ilang kadagaya o ilang pagkapuno sa bahandi. Nag-mention man kuno ang scientist mabayran na gid na tungod sa kinsay nagpagama. Nganong makaingom kung binayran igsuon? Kana manggaling atong gitawag nga polls survey sa mga mudagan og presidente. Makuratan na lang ka, kalit saka tong usa ni mubo. Binayran da ito nga poll. Ang gipang interview, tinuod gipang interview, pero ang gipang interview mga ilado na. Pero ang point mao nga naa sila'y abilidad to control something. Una nga ang naay panalapian, naa gyud sila'y mabuhat sa pag maniubra aning kalibutana. Ang scientists mabayaran ra nila. For example, no, ingon sila ang cholesterol masama sa katawan. Na inigawas nga science result. Cholesterol is still good for your body. Gidefine nila na ay good cholesterol and bad cholesterol. Nya kumukaong kag kanon nimo mangutana ba ka good cholesterol ba ni o bad cholesterol? Di naman kaon man kaditso. Ingon sila ang tsokolate dili maayo kay makadaot. Sunod nga resulta sa science, pwedeng makaog sikwate. Pwede na di ay. So kung tinuod pa ni nga wala sila ingon nga nabayran, wa gyud unta na mausab. Pero usab-usab manggod, mano makain ko nga sa man ni tinuod ba gyud nga science o advertisement ra ni para ang ganahang mopalit og unsa makapalit. So nagbalik-balik ang sistema. No, ako lang puntos mao nga ang tao nga naa sa posisyon nga mo duma sa mga butang, makabuhat ni ana tungod sa ilang bahandi o sa ilang mga kabtangan. O gusto nila nga magpabilin kang kabos o magpabilin silang dato para musaka ang ilang, for example, no, kaning gitawag nga pabahay para sa mga mahirap. Kung gobyerno, okay, pero kung private sector, mo ginansya gyapon na sila. Dili gina mo invest para lang ingon nga maalkanse sila. Dili na sila gito nga CSR kanang ilang community responsibility. Pero dili tanang CSR igsuon klaro. The whole point is that, you know, sad to say, there are groups, not everyone,
whose only intention is to abuse the poor and maintain their position to be in power. Now, I don't want to talk about who they are, but you need to know that if you remain poor, you will be manipulated by those who are able to manipulate. Now, will you be bitter? No, di ka pwedeng masuko nila. Kay wa man ka nag-usab. Di man nila problema nga pobre ka. Ikaw ang pobre, ikaw ang mausab, dili sila. Kay dato naman sila. Pero kita manggod nga pobre, naglisod tag ngadto sa dapit nila kay di taganahang musakripisyo sama sa ilang mga sakripisyo. Ganahan na ta sa inaning simpleng kinabuhi. Di taganahang magtuon, di taganahang makakabot og kanang gitawag nga computer literacy. Hasta karon kung wa kay email, ambot na lang kung mabuhi pa ka. Kung wa ka kadungog sa gitawag nga Zoom, awahin nagikas panahon igsuon. So, karong panahon na, you really have to ask yourself, Lord, if you plan that the nations of the world will be reached by the gospel, how are we going to do it? There is a platform, there is a digital platform that the devil has used, and we can reclaim the airwaves by putting the gospel in those platforms. Now, again, akong balikon, kanang mga dato, well, dili na nila problema. Ang problema, ang mga pobre, dili mag-usab. Magpabiling yun silang pobre. Ang dato, di man na nimo masultian. Kaya nga, dato man sila. Pero ikaw nga pobre, pwede pa kang mausab. Pero ang dato, narana nila. Kung gusto silang mapobre. Mayong buntag. Na nakadungog na mo nga dato, gusto mapobre? Wala, no? So, ayun na sila problema, ha? Ayaw, sige, sulik. Among mga dato, manggod. Ayun na po sila problema. Wala sila problema. Ikaw ang problema, kay pobre ka. Kinahanglantang mag-usab sa atong unahuna. Kinahanglantang maningkamot, musabot sa plano sa Gidios, sa atong kinabuhi, ug maginahinay, yun, ug lakang sa pagtuo. And everyone said? Kabalo mo sa Biblia, igsuon, nganong si Samson. Unsay nakapalupig kang Samson? Si Delilah. Nganong si Delilah ni kalitman og tuyok og utok. Mag-uyab man sila, tarong man silang uyab, pero kalit na lang si Delilah gigamit. Gibayran si Delilah para makakuha og information kung unsay makapahuyang ni Samson. Tinuod dili. Dako og mabuhat ang panalapian igsuon. Si Jesus ngano man siyang betray. Kwarta lang gyapon. Kabalo mo nga si Judas nagsugod og tarong apan naa siya kahakog sa iyang kasing-kasing wa niya natangtang nga bisan nga nag-alagad siya sa Ginoo nagsige siya og kuha sa kwarta sa ministry. Hantod sa niabot nga ibaligya niya sa Jesus tungod sa iyang pagkahakog sa panalapian. Ang nagpahagbong kang Judas sapi. Pero kabalo ba mo igsuon pagkasabot ni Judas nga sayop na iyang gibuhat, kay wa siya katuo iyang nabuhat ang iyang gibuhat. How can I betray my Lord? Ingon siya. So iyang gibalik ang panalapian, naginulsol siya sa sinugdanan, kay sayop ganin, nakamatngon siya nga sayop ang iyang gibuhat, tungod sa pagkahakog sa panalapi, giuli niya pero wa nagyud dawata. Og ingon siya, di ko mabuhi magdaladala ng akong konsensya, so iyang gipatay ang iyang kaugalingon. Kabalo ba mo nganong ang Hudyo, the Jews of today, mga Israelita, ngadto sa Israel, dili mo tuo nga si Jesus nabanhaw sa pagkamatay? Kay ngano, ang gwardya nga nagbantay kang Jesus sa iyang pagkamatay, gibayran sa mga religious leaders. Ingon sa Mateo 28:11-15, ako na basahon, no? Matthew 28:11-15, while the women were on their way, some of the guards went into the city and reported to the chief priest everything that had happened. When the chief priests had met with the elders and devised a plan, they gave the soldiers a large sum of money, telling them, you are to say his disciples came during the night and stole him away while we were asleep. If this report gets to the governor, don't worry, we will satisfy the governor and keep you out of trouble. So the soldiers took the money and did as they were instructed. And this story has been widely circulated among the Jews. To these very days, the gods changed the story, the Bible says. While they were going, behold, some of the gods came into the city,
reported to the chief priest all that had happened, and when they had assembled with the elders, they consulted together and gave large sum of money. And then we find that that was the case. Mao ang ilang gibuhat. Nganong di sila mutuo nga nag-resurrect sa Jesus tungod kay gibayran ang mga gwardya nga musulti, wa siya nag-resurrect, gikawat ang iyang lawas. And how do we put it back, the history, to make it right? It will cost us again a lot of money to bring the story back in order. Munang karon ng mga kapasturan, mga religious leaders nga naa sa Ginoo, nagkakaton og hermeneutic, sa kakaton og homiletic, sa kakaton og Bible interpretation on how to prove na ay gitawag nga pagtuon sa geography, tanan para lang ipamatuod. Pero kung wala pa to sila na bayran, wa gyud untay issue. Ay bisan ang mga Diyos nila mutuo kay mao man gyud ang tinuod nga nito, pero ang gwardiya nga nabayran hantud karon gituan nga mao ang nahitabo. So bottom line, igsuon ang kwarta na agi mabuhat. Bisan sa Biblia nagamit ni sa katuyuan sa yawa aron ang plano sa Dios di mahitabo. Pero igsuon sa atong panahon, kinahanglan ato ning gubon, gubaton, dili ta magpabiling kabus sa ngalan ni Jesus. Naay saad, naay mga pamaagi, naay kaalam gihatag ang Ginoo para ta dili magpabiling kabus. Naa na nato magpabilin bata sa atong kahimtang o mag-usab ta sa atong unahuna aron atong mabuhat ang iyang kabubuton. But you can never blame the Lord if you are poor to this day, even as we talk about it right now. Ingon ng Ecclesiastes 9:13 to 17. Ecclesiastes 9:13 to 17. The wisdom also I have seen under the sun, and it seems great to me. In other words, this great wisdom, there was a little city with few men in it, and the great king came against it and besieged it, built a great snares around it. Now that was found in it a poor wise man, and he by his wisdom delivered the city, yet no one remembered that poor man's wisdom. Then I said, wisdom is better than strength. Nevertheless, the poor man's wisdom is despised, and his words are not heard. Na ay maalamon, bright kaayo nga tao, nagluwas sa nasod sa ilang syudad, pero tungod kay pobre siya, wa siya paminawa. Bisag unsa ka ka-bright, bisag unsa pa ka kamaayo, kung wa kay sapi, di ka paminawon. Hay. Mauna igsuon sa mga alagad sa Dios gihatangan tag-alam, mangita tag-alam, pero maningkamot gitag usab sa atong kinabuhi. Kung niadto bastan lang ka gasto pag naikwarta gasto lang igsuon, pag tuon na pud og invest, di lang save, invest ang imong sapi. Para naay income nga musud, dili ta kada dawat igo lang kanon, dawat kanon, dili naa kay madawat nga imong itanom para muani ka usa ka adlaw. Amen. Mangita tagpaagi nga ang imong madawat nga sweldo, portion ni ana imong itanom para naa kay ani. Ang uban grabe po, giliteral po, nikuhag sweldo, nikuhag porsyento, gibutang sa yuta, gitanom. Let us really understand, you cannot outgrow the system where you're living. Kung ang tanang imong makuha, ipalit ra nimo. Mag-save yun ta. Mo-invest yun ta. Kung mo 500,000, 1 million, ihatag sa negosyo nila, igsuon dire, i-invest. Insan mo utang sila sa bangko, ang inyong puhunan, mao'y ilang gamiton niya, ikaw ang mukita sa bangko. Kaysa na kay kwarta, bangko rin nag-enjoy. Amen. Paanay tao. We really have to believe in God and remove the domination of people who have the funds and bringing it to the wrong direction. Ang sakit igsuono mo pa niyan sakit. Ang simbahan unta ang gamiton sa Ginoo para mag-usab sa katawhan. Pero ang gusto sa tao, ang simbahan magpabiling pobre. Pag-ampura mo, pag-puasa mo, pag praise and worship mo, basta inyo ang spiritual, amo ang material. But pasabot, mga pastor, tuupod ani. Inyong spiritual, amo ang material. But pastor, kung naiduha ka banga, ang usa hangin, ang usa na ay material, ang ihatag sa mga kapastoran ang banga.
nga puro hangin. Munang pagdawat sa mga kapastor, perting banga kay banga ragi gidawat. And sometimes we accept, okay ra na, amo ra ni. Kabalo ba kaigsoon nga kung ang simbahan, remember, ang simbahan, dili building ha, ang tao nga naa sa simbahan, panalanginan sa Ginoo, wa na untay, dili pa maluwas. Kabalo mo kung naa kay kabtangan, naa kay bahandi, naa ka panag-iyag mga patigayon, ingno nimo ang 1,000 nimong empleyado, manimba tatanan karon, ang absent, walay sweldo. Na mo absent? O ka, mayon ka, ang tanang manimba, pag humanato, mga unta sa Eat All You Can sa Vikings. Na mo absent? Pero janitor ka, imbitahan mo imong boss. Boss, manimba ta, boss. Sa isulti sa boss, busy ko. May kaka, wakay lingaw. So we really have to change something and it has to come in the inside. Dili ni tungod kay ganahan tang materialistic, dili. Pero makasabot nga na planong Ginoo nga gamiton niya ang panalangin, abilidad nga gihatag niya kanato aron atong madala ang kalibutan sa gingarian sa Dios. Ambot no ang si Manny Pacquiao kumudaog sa boxing, lipay ang tanan. Why mo lalis? Naay basketball player, makakuwag dakong kontrata, why mo lalis? Millions ang ilang madawat. Mga realtor agent, makakomisyon og minilyon, why kaso? Pero simbahan mo dato, lalis og dako. Simbahan na asa mo na ilang kwartagikan? Numaligya siguro nag-drugs. Kung mauna ni ron. Pag simbahan, sayop nga mapanalanginan. Pero ang mga drug addicts, okay ra. Can you now see how the devil twisted our mind? Pwedeng madato ang mga drug addict, madato ng mga corrupt, pero dili pwedeng madato ang naa sa Ginoo. Nga naman, kay balaan man mo. Pobre ragid mo. And we thought that is all right. It's not all right. And it's not the will of God. And everyone said, Father, I come to you right now. I lift up to you your people. There's so many things we need to change in the way we think. Daghan kaayong usbunonon sa among una-una. Hinaot, wala na scammer, wala na mga tao nga naa sa simbahan, Ginong Dios nga nangita kung kinsa ilang mailad, apan sila ang mga taong napang-usab na nimo Ginoo nga mahimog yung tarong nga mga alagad sa Dios. Ug mga dato tungod kay naa kay plano sa pagtabang sa buluhaton, pagluwas sa mga pakasasala. Gamita ang matagusa nga ania karon Ginong Dios, makasabot sa kausaban nga kinahanglan namong buhaton. Ug makakat-on gayud kami tinuod ug sakto alang sa imong himaya. Sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og atong pakpakan ng Ginong Dios. Father, we give you praise. We give you thanks. Igsuon palihog, no? Yes, kama. Ayaw ninyo dawata ang kapobrehon nga okay ra na, di na okay. Usaon nimo pagtabang kung ikaw mismo lisod. Nya kung naapog ka, ayaw pud pagkainot-inot. Amen. May pay babulgam kay ma-stretch, pero ikaw di gyud ma-stretch. Praise God. Kinsa kaninyo makaingon nga nausab ang inyong huna-huna. Kay ang pag-usab ka natos kinabuhi, magsugod sa pag-usab sa atong huna-huna. So, nasabtan ninyo unsa ang wealth o unsa ang riches. Wealth. Unsa gusto sa Ginoo, ma-rich ra mo, ma-wealthy. Unsa man ang ability sa wealthy. Siging ga produce, siging ga produce. Amen? Amen. God wants you to be wealthy, sama kang Isaac, until he became very rich and powerful siya. Powerful in the sense nga atong dadon ang mga katawhan diha sa Ginoo. Amen? How many of you see yourself na nakay bus, dala nimo ang imong mga empleyado tanan? Amen. Yes. Nagitay sakyanan, nakay sakyanan puno og mga katawhan gidala nimo diha sa simbahan. Ana ang atong hunaw di kay palit kog sakyanan kay para sports car. Ako ra say makasakay. Anya para pampagwapo ra gyud. Wanay nada mga kaigsuunan para gyud sa kingdom ni Lord. Building the kingdom of God.
Ignayam ko galingon, gamiton ko sa Ginoo. I will become wealthy in Jesus' name. Amen? Amen. Manindog tang tanan mga kaigsuunan. And bring that, wait sa lingkod sa palihog na apat ay ipakita. Sorry ha. Sige. With the quarantine restrictions easing up, we would want to thank God for the opportunity to be able to share the gospel to different municipalities of the province of Cebu. Last week, Pastor Raquel, along with Sister Genevieve Suico, Brother Bimbo, and Sister Lilibeth Plazos were able to share and evangelize to the people of Bourbon. And Sister Teresa Nierves, along with Pastor Raquel, were able to minister to the people in Dalaget. Truly, God is doing a good work for the province of Cebu. Now, here is the Malawi update for their building project. This is how now the church is looking like. The flooring has already been completed and the roof is now installed. The windows are still in progress and they cannot begin with the electrical work unless the windows are completed. Truly, God is our provider. Thank you, family, for the support. We pray, Father God, and we say the voice of the Lord. In Jesus' name. Reminding you of our online schedules. Morning Dew is scheduled from Monday to Saturday at 8 a.m. And an evening rest, Monday to Friday at 8 p.m. This has been PCGO Praise Report, and every believer is a disciple maker. God bless. Praise God. Let's give a big clap offering to the Lord. Amen. Let's all stand up. Hallelujah. Stretch forth your hands towards heaven. Abba, my Father, thank you, Lord, that your word is working in the lives of your people. Adunay pag-usab sa hunang-huna. Adunay pag-usab sa kasing-kasing. Ang imong mga katawhan, mahimong kingdom builders, kingdom workers, Lord. Og imo silang padatuon tungod sa imo silang gamiton, especially pag finance sa imong buluhaton in these last days. Karon si Manaha, Ginoo, tabangi sila. Lord, mahimo silang disciple maker. Sa tanan nilang istoryahon, ilang shiran sa gospel. Kung unsa ilang hikapon sa ilang mga kamot, imong panalanginan. Ikaw, Lord, mag-abrig mga oportunidad sa imong mga katawhan, Lord. Like never before. Ikaw magahatag og koneksyon. Like never before. Ang imong pabor, Ginoo, maga-increase sa ilang kinabuhi. O ang ilang mga kasing-kasing, ilang ihatag diha, o ilang tibok kinabuhi diha kanimo, Ginoong Diyos. Gamita ang imong mga katawhan that they will go and make disciples. In Jesus' name we pray. Still
Amen. God bless you. Your success starts on Sunday. God bless you. Go and make disciples.